Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaaw sa kanimo. Sa ulog karon sa simbahan ang pista sa mga martir didto sa nasod sa Korea. Sila si San Andres Kim Taygon, pari ug martir. Kauban nila ni San Pablo Chong Hasang ug mga kaubang mga martir. Siguro maabot ko nun sa mga 1839, sa year 1839 ngadto sa 1867, mga 113 ka mga martyrs, apil ng mga bata tungod sa persecution sa mga Kristiyanos niadtong panahon na dito sa nasod sa Korea. Niya kani si Saint Andrew or San Andres Kim Taygon mao ni ang unang pari sa nasod sa Korea. Uban kanila atong iampo nga unta malig-on ang atong pagtuo, dili unta ta magpadala sa mga kahadlok ug hulga sa atong pagtuo aron mabansay nato kini ug mohimog bunga sa pagpalambo sa kalinaw ug kahusay sa mga katawhan. Ang ato sang mga benefactors and donors atong iampo nga magmalig-on unta ang ilang pagtuo ug masulbad ang ilang mga problema ug molambo ang ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, ikaw ang magbubuhat sa tanang nasod ug ikaw ang ilang kaluwasan. Sa yuta sa Korea, ang imong tawag sa pagtuong Katoliko, miumol o katawhang sinagop, kansang pagtubo, gialimahan sa dugo ni San Andres, Pablo ug mga kauban. Pinaagi sa ilang pagpakamatay ug pangaliya, itugot kanamo ang kalig-on, aron kami magpabilin nga maunongon sa imong mga sugo bisan hangtod sa kamatayon. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Samtang gisulat ko kini kanimo, gilauman ko nga sa dili madugay makaanha ako kanimo. Apan kun malangan ako, kining sulata mo ay magtudlo kanimo kung unsaon nato pagkinabuhi diha sa panimalay sa Dios, nga mao ang simbahan sa buhi nga Dios, ang haligi ug ang sukaranan sa kamatuoran. Walay makalimod unsa kadako ang tinago sa atong relihiyon. Nagpadayag siya ingon nga tawo ug namatud-an nga matarong pinaagi sa espiritu ug nakita siya sa mga anghel, giwali siya sa kanasuran, gituuhan dinhi sa kalibutan ug gibayaw
ngadto sa langit. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Pagkadako sa mga buhat sa Ginoo. Pagkadako sa mga buhat sa Ginoo. Pasalamatan ko ang Ginoo sa tibuok kong kasing-kasing. Kuyog kog diha sa pundok sa mga matarong. Dako ang mga buhat sa Ginoo. Malungo diha sa tanan nilang kamakalipay. Pagkadako sa mga buhat sa Ginoo. Halangdon ug mahimayaon ang iyang buhat, ug ang iyang katarong nagalungtad sa kahangturan. Nabantugan siya tungod sa iyang katingalahang mga buhat. Maayo ug maluluy-on ang Ginoo. Pagkadako sa mga buhat sa Ginoo. Gitagaan niyag pagkaon sila nga mahadlokon kaniya. Mahinumdum siya kanunay sa iyang kasabutan. Gipahibalo niya sa iyang lungsod ang gahom sa iyang mga buhat. Gihatagan niya sila sa kabilin sa kanasuran. Pagkadako sa mga buhat sa Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Malausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayawan ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon ngadto sa katawhan, karon sa unsa ko itandi ang katawhan niining panahona. Sa unsa sila mahisama, sama sila sa kabataan
nga nagyampungad sa merkado, ang usa ka pundok mosinggit ngadto sa laing pundok. Gitugtog na namo ang huni sa kasal apan wala kamo mosayaw. Giawit namo ang alawiton sa paglubong apan wala kamo magminatay. Mianhi si Juan nga magbubunyag og nagpuasa siya og wala mo inom og bino apan kamo miingon giyawaan siya. Mianhi ang anak sa tao og siya mikaon og miinom apan kamo miingon tan-awa kining tawhana. Ulit og palainom siya og higala sa mga kobrador sa buhis og sa mga makasasala. Apan bisan pa niini ang kaalam sa Dios giila nga tinuod sa tanan nga midawat niini. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ang sagad na tunganlan og mga way buot kana gyung mga bata. Pero kanang pagkaway buot sa mga bata natural na tungod sa gitawag nato pa og developmental process sa ilang consciousness o sa ilang capacity nga mo reason out mo naksagaran mga city anyos mao na nay atong gitawag og age of reason nga murag duna na sila'y kabuot kamaunang mo desisyon buhaton ba ni karon mao ba ni ang buhaton ana. Pero si Jesus iyang giingnan ang mga tao sa iyang panahon apil na ang mga leader sa simbahan nga mga bata nga way buot murag mga bata sa merkado ba nga nagkaguliyang lang ang usa ka pundok dunay buhaton di sad mosunod ang pikas kay lain sa tong ilang mo bitan ang mga bata og ato na nang pasagdan pagkagubuta gyud kay lain na sila himuon isigla na sila kuan himo sa ilang gusto. Pero ang gusto ni Jesus kitang mga dagko na alingi ako no nang imong tupad ing naosa ing nanakay kabuot pangutan asa ko no ing nanakay kabuot sakto nakas kabuot usahay lagi wala lagi tay buot lagi. Ang gitawag di ay ni Kristo nga maayog kabuot kana di ay mga tao nga sama niya kana bang kamao natang muhuna-huna sa atong isig katao kanang kamao natang mupahiuyon sa buhat nga makaayo sa atong isig katao kana bang maayo para sa katilingban nga makahatag og kahiusa, hustisya, kaangayan sa katilingban. Mabda nang ako ganang balik-balikon nga kanang mangural sa ilang agianan, mangural sa agianan sa silingan. Wa ginay buot. Di ba? Napagani ato dinhi kanang national highway ha, parkingan pagyod. Unya di pagyud iirog ang balay niya man na dinhi sa ato kitaan na nako dagan ka ngadto padong sa norte naa ka diha makitaan nga naagi balay nga wa gyud guba gihimuan pagyud tindahan nya giparkingan pagyud nga naa gyud sa tumoy sa national tumoy sa Taytayan sa National Road. Ako kada nako agi diha lugar maka-question jud ko nga unsa kay gibuhat ani niya nganong iya manggid ning gibutang ang iyang balay wa manggid giirog bisag mga kuan ragon mga 1 meter man siguro na ang encroachment ana nga maputol ang daan ba National Road igana tumoy sa Taytayan muliko og jutay nya padayon nya kaning giliko og jutay mo ni ang iyang tindahan nya sumpay ang balay kita mo ana kanana di ada ka kung ato padong sa norte di lang kumuhingaan sa lugar kana ba
O di gid siya sensitive nga di baka mga bangga dinhi no ang mga motorista. Nya nindot baka tan-awon ang among national highway nga ning encroach ang akong balay sa national highway nya musumpay na sa dako dito sa unahan. Kaya wa gid siya buot. Kay di man makigsinabot sa katilingban. Mawad-an tas buot mo na ingos Kristo ang mga tao na ining panahon na murag mga bata nga nagyampungad sa merkado nga kaguliyang lang bisag unsa lay gibuhat. Apil na sa dani ang akong sigihag balik-balik ka ng mga tindahan nga anha gyud kilid sa karsada nya di gyud ka irog og jutay ba nya ang mga mamalit anha nas karsada hangtod mabanggaan na lang sa mga motorista nya ang basolon ra ba ang motorista labi nagbata ang mopalit igo magpalit dagan dayon inigdagan igo dayos motor igo dayos bisikleta ang kulatahon ang kadto pag yung nakabangga nga buangon. Gihimo nimong hazard ang imong tindahan nganong naa man diha ika panginabuhi man ni pader panginabuhi lagi pero wa ba na mamiligro ang kinabuhi sa imong silingan tungod anang imong panginabuhi. Di ta sensitiba sa katilingban. Apil na sa dani kanang mo parking sa mga barangay road, provincial road, national highway, parkingan. Sige, makaayo na nimo kay wa man kay parkingan, nya naman kay sakyanan. Wa sa kay buot. Nganong ni palit man kag sakyanan, nga wa man kay parkingan? Pagka wa gibuot. Di ba? Mo palit kay kag sakyanan, kinahanglan na kay butanganan nga parkingan. Mo na saktog ka buot. Da. Ano palit-palit sad. Ayaw i-parking anang public road. Nga naman, gibutang na sad nimo sa hazard, ang imong gipalit nga sakyanan nga makaayo nimo kay secured na kaanag mo sakay ka na, pero ang imong silingan nga mga motorista o mga silingan nimong kabataan na miligro kay imbis mamidpid sila sa daan mo agi, imo mang giparkingan ni pataliwa na sila sa daan nya mga bata man na mukalit lang dagan. Ang nagdasas motor nga nagtinarong intawag dagan ni tabok naman ito sa pikas kay imo namang gi-occupy ang pikas lane. Namiligro ang mga motorista, sila pa'y makabayad, sila pa'y kulatahon usahay sa mga kaliwat aning bata nga ilang na bagiran. Pagka wa gyud ayo, wa gyud buot. Sige, usbaglingi imong kuan, imong tupad ing na wa ka maapil anang gihisgutang pader. Pangutan ba? Nawa ka maapil? O naapil manggani ka, matod pas mga tiguang, uy, pagbato nagkabuot, uy, di ba? Mao na binadlungan sa mga tiguang. Ako tiguang naman sa gugo, mao sa tingali ni akong binadlungan. Pagbato nagkabuot, dagko na mo, di na mo mga bata, pagbato nagkabuot. Ano? Ngadtos bukin mo, man isulti, ambot din sa inyo, liluan mo ba na inyo isulti? Pagbato na mo kabuot, mga dagko na mo, di na mo batang gagmay. Maana man na sila. Matod pa sa kong uyuan, nga nahimo na mong kapitan, kay mo in English man gyud siya, nag-away mang iyang mga anak. Ingon siya, stop quarrel. You are already man, you are no longer child. Sinang nga anak. Pasabot, man na ka, tao na mo, di na mo mga batang gagmay. Tuga-tuga yung in English ba? Saan masad nga, nakapitan man. Pero barisgado ka ito mo in English. Puyo patog Hawaii in town. May rest in peace. Sood man kain ako. Kamagwangan nilang papa. Sige nagutog hangyo diri sa amo in taong barangay. So una, makadungog ko niya usahay ba mo ingon. Pulihin na taon ko ninyo. Ano, mga 1960s bito nga rin sa 80s. Ana, siya may nagdaha dito sa barangay. Pulihin na taon ko ninyo. Ang mga tao sa mo ingon sa ikaw lang diha noy oy. Kay siya intay mo ihawg manok, mo ihawg baboy, parang na mo bisita mga mayor, mga konsihal, ngadto sa barangay siya mo ihaw, siya pay mo suhol anang mo grader anang nay mainas nga daan ana para malimpyuhan. Wa may kuan sa una. Wa man ang sa tawagan na inyong gihimo karon.
kanang inyong ilogan ba? Sa tanan ira. Ano ba na ira? Kanang honorarium ba? Sige na lang, simang naman ang akong punto, magbatong tagkabuot. Apil na niini ang kanang panag-away. Nganong magdinumtanay magyud mo nga silingan raman mo. Angay unta ang managsilingan magsabot-sabot. Muna ikaw nga nagsimba dinhi, ikaw nga nagtuo Ginoo. Kung ang imong silingan buangon, tabangi siyang mahimong buutan. Unsaon man, alagari siya. Unsaon man pag-alagad, higugmaa. Nya ikaduha, kanang alagari ba, kanang tubaga ang iyang mga panginahanglan. Usahay iya nang isulti, usahay imura nang makitaan, pero iya gid nang need. Pananglitan, kanakon sigihag balik-balik nga, kung ang iyang agianan, gamay ra imong padak-an. Nya kay ni gamay man tutungod sa imong kural, gubo nimo imong kural nya iatras nimong jutay aron makasud ang iyang sakyanan. Oh, di ba? Unsa man okay na dili. Dili, wa mo ibuot. Mo na siya. Nya ang imong silingan nga naglagot nimo, pagkakita niya nga imong giatras imong kural, gikuha na nimo ang katubang nakaharang sa ilaing taong agianan, musugod na nag-ingon, nausab man, nausab. Ngano man ning nausab man ni siya? Ang sunod nilang panidaan, unsay nakapausab? Ilang makita nga nagsigid ay kag simba dinhi. Nyagwa ka magsigig simba, sigid ay kag paminaw ani akong wali. Ilang mabati ba, magsigid ay na siya paminaw di eswali Padersiano. Nyak Padersiano, magsigid man naghisgot ana mga kural, ana. Nya nituman siya, doon na gid ay pagkausab ang tao, no? Sila sa musugod sa to sila paminaw, minaw sa sila swali nya maingon dayon ta dinhi nga higugma agi na imong silingan. Oy, nakita man sad nila nga ang imong agianan kuan kay ba kanang lapukon kayo, nahibuong lang sad ka nga na may gapada o mga sinakong simento, gipa simento naman ang katong lapukon nimong agianan. Minga kinsa may gasimento ani sa kanang silingan nimo diha sa luyo, nagtampo-tampo in taon para manindot ang imong agianan. Tiyahala, no? Sa oy, di pa niigo na mong ibayad ni mo, kay imo na gid ming gitagaag agianan dire, kadako ani imong tabang. Ana ba? Nindot dili. Kanindot. Mao na kining mga martir sama aning taga Korea, ang ilang gibuhat aron makakita ang taga Korea, labi na gid ang South Korea, makakita nga naay Ginoo, nagpakamatay sila para sa pagtuo. Ilang gi-offer ang ilang kinabuhi ug sugod ato milambo dayon ang simbahan sa Korea. Mo nang usa sa mga lig-on kayong kuan Kristiyano naa sa South Korea. Kuan kay sila kanang disiplinado kayo. Tungod aning mga tao nga nagpakamatay para sa pagtuo nato. Ug mausad na ang nindot nga gibuhat aning ato mga igsoon nga namalit og slots. Oh, kamong namalit. Congratulations. Nagpakita mo kabuot nga Kristohanon. Kada bang dili ta maghinanaw sa panginahanglan sa simbahan. Kani bitatong gitawag karon og synodality. Magsinod of synodality man tingayron ang Roma karong tuiga. Mao ni siya ang pagpakita nga kita nakighiusa nga ang imong problema akong problema, ang imong katawa akong katawa, ang imong kasakit akong kasakit. Muambit ko sa imong kasakit kay gipaambit sa nimo ang imong kalipay nga rin ako. So, salamat kaayo. Salamat kaayo ni paambit sa inyong kalipay, sa inyong grasya nganhi sa simbahan. So ang atong halin sa atong holy pads nga atong ipaambit sa mga 3,000 ka mga pari nga motambong unya sa National Retreat for Priests karong November 7 to 9 ang atong gipakita
nga gugma nila pinaaging pagpamalit aning holy pads or holiness, peace, and divine salvation nga slots. As of yesterday, niabot ng atong halin og 30,094 slots. Pakpak. Sus, very nice yun. Gahapon, dito, nagkuan mami, nag-recollection man mi, monthly recollection, mga pare, nga gahisgot na mi aning atong sugbuswak, nga, lalis-lalis ginagmay. Nya, punan pa na karong November pohon, mo na gito'y gitawag og General Pastoral Assembly namong mga pare para aning atong sugbuswak sa Archdiocese nga mahimo na tang tulo ka usa ka Archdiocese og duha ka additional dioceses. Ang gikinahanglan ra gyud sigon pas mga speakers sila Monsignor Serdo og si Bishop Abit Oy, ang ila jud gi-emphasize kanabang andam tang mo sakripisyo para sa kaayuhan sa tanan. Ang pagbunga sa atong kinabuhi, ang pagbuswak sa atong kinabuhi nang inahanglan o pagpakamatay para sa uban. Nga kining atong holy pads, dili man kamo mao'y mag-retreat. Ang mga pari man nga 3,000 kabuok kaming mga pari. Mga 3,000 may kabuok all throughout the Philippines. Nya kamong ni apil ani aron ma-raise ning gikinahanglan nga financial requirement para madayon ning maong retreat. Mura mugdag pasakit sa inyong kaugalingon para madayon ang very holy activities atong simbahan for this year, kaning National Retreat for Priests. Ngutan ng ubang pare, bay, ikaw maoy nag-raise anang para sa atong National Retreat for Priests. Nako dili ako ang akong mga parishioner nga territorial o online. Isa nga nung ikaw may nag-raise ana, nako, wa man mo raise. Nako, mag-raise sa doon ta. Mo ako naman yung gisigig announce. Kamu sa doon ta, diyang uban, mag-raise mo, inasan na inyong parishioners, pamalit mo holy pads, ngatong padersiano. Kay ato ning tabangan, kay para nis mga pare, dili ni para lang sa usa ka pare. 3,000 kapari ang atong tabangan. Isa nga nung dako mo na kayo. Nako, nibati man ang atong Archdiocese nga honor nga anhi dinhi kitay host. Mo na ang registration sa mga pari nga moapil, igo rang mo cover sa pagkaon o sa kit kanang ihatag panahon sa kanang retreat. Pero the other expenses, dili makaya. Atong tabangag shoulder. Nibati ta ba? Bukat sa naspari. Oy, sige, baya may barok diri niya. Usahay, wa kayo'y kolekta, minus raw niya. Ato pag yung, anong pasalamat sa natos? Kamu ba, pasalamat sa muna mo tingali? Ay, no. Muna tabangan ta mo nga makapasalamat. Muna ang baligya ta ni. 100 rin siya. 100 per slot nya ning sa pila na may imong halin karon ako hapit na mating ito mo 30 at sakto gid ay 30,000 na so naanalay 69,906 nako layo pa gyud siya ana ay Ginoo bay makuan ra na salamat kaayo sa imong mga parishioners ha nako nya hangyo sad mo sa inyo mga parishioners diha tabang-tabangan nato bag hangyo ba. Ako raman sa sige diri buwa-buwa akong ba aning kuan aning holy pads may sa tantag naalay mga kanisang 3,000 ka mga pare kaning 3,000 ka pare nga mo tambong sa aning maong retreat og musulti sa ni sila ilang mga parishioners nga pamalit mo aning holy pads nga gibaligi ang padersiano kay ma-raise ning 10 million nga kuwang kay 18 million man ang atong kuan ang atong whole budget 18 million aning whole affair niya ang registration sa mga pare 2,500 so mo cover na siya og 7.5 million so ang 18 million minusan og 7.5 or 7,500,000 nanalay 10,500,000
Nya ang laiko, ang kaning atong Commission on the Laity, mo hatag po sila mga 500,000, na kompleto na nga 8 million. Na ay 10 million na atong tabangan. Ay, ana ragon-agon. Dako na jud kaayo na nato ang 100 pesos. Di ba? Nya og ang tanang mga parokyano dinhi sa Archdiocese sa Sugbo, nya kay whole Philippines man kita lang tanang mga Cebuano speaking nga mga Katoliko dinhi sa Pilipinas. Cebuano speaking lang manghatag tag 100 para niining maong activity sa atong mga pari nga nagrepresentar sa lain-laing archdioceses o dioceses whole Philippines. Hatag tag 100 kaning 69,906 katag 100 ugma wa na ni oy. Di ba? Kung magpakabana lang kita ba? Pila ra man ginang 100? Nya sobra man ta 80 million ka mga Katoliko. Ang Cebuano ani duol-duol tingaling mga 30 million sa tibuok Pilipinas. Ug manghatag nagtag 100 bisag katunga lang ana. Punga-punga tagdawat oy. Pero usahay matud pa ni Hesus muragid mo mga bata sa merkado nga di ay nag-ingon diri pamalit mog slot para aning atong holy pots. Ala ka diha. Di ami amo diri. Ala ka diha. Ana ba? Pero dili mo apil ani, no? Age ingna imong tupad ingna di ta mo apil ana magpakabana ta. Di ba? O nya napagitay challenge ani kanang 30 slot challenge nga 3,000. Salamat na say nagpakabana. Na natay nadawat nga 86 ka 30 slot challenge. So pakpaka na to ang nagpakabana ani. Kanindot ana. Mo na ingong Kristo pagpakabana lagi mo. Unsay gi awhag sa Ginoo. Nya kanisang atong investment slot na atong gibaligya nga tag 500,000 per slot para ipalit na to anang yuta diha sa kilid ug atong ituko diha ang atong kulumbari nga mao nyay dako gid nato nga fundraising project ang DSAP, no, ang ato Divine Solution and Prosperity. Nanay mga ni-pledge nga muhatag pero subject pa ni sa pag-finalize sa atong investment contract agreement. Nanay ning pledge nga mga 11 ka slots na. Di ba? Pakpak. Hangyo ko ani nga kung pwede September 30 lang takotob mo offer aning atong investment slot kay haron ma-process nato by month of October makabayad na ta posible anang yuta. So pagpa-reserve na mo karong kutob rata September 30. Unsa may atong buhaton ani nay nangutana ingon siya Father explain ni rako dako man kay nang imong interest rate nga gihatag 25%. So kanang 70 million kay 140 man ni ka slots nga tag 500,000 kanang 70 million mo earn nag-interest per year og 17.5 million. Asa man tag ibayad ana? Ingon siya. Nako kun inyo na ning ma-secure na nato ning mga 70 million more or less ato nang mabayaran ng yuta tuko dayon ta sa atong kulumbari. Nya naatay pre-selling period. Ang kulumbari naa na siya mga 14,800 ka mga kanang units kanang mga lungag-lungag ba ato nang ibaligya at an average price of 50,000 ang iya anang imong ownership sa use ana mga 50,000 pesos 14,800 times 15,000 pesos moabot na siya 740 million more or less, no? Ang atong cost diha da sa mga interest ibutang talag 87 million. Ay ibutang talag 100 100 million. O niya ang cost sa pag-construct ana
moabot sa mga siguro na as mga 180 mga anak siguro, ay butang talag 200 million o 300 na. So ang 740 million kuha ag 300 na ay 400 million na sobra. Mao na to'y atong i-apply sa atong mga projects dinhi sa simbahan o sa Archdiocese. Labi na gyud ang pagpabarog anang atong dako kayong imahen o rebulto sa Divine Mercy diha sa Garing Konsolasyon. Nakaroon nagsugod na ang gadaan na ang atong foundation sa Divine of Mercy sa tibuok Cebu. Kaya na naman gitay Cebu Divine Mercy Foundation. Kani siyang mga projeka matubag ni sa Columbari. Dako na tong kalipay kung mo apil mo sa atong investment kaning slot nga naman fundraising ang resulta ani. Dili ni negosyo sa atong part, pero kamong mo invest mahimo ning negosyo kay ato mang butangan og interest. Sagdi lang kay ato pa nang gi-finalize ang contract niini, pero dili ni negosyo sa part sa simbahan, fundraising. Pero isip kalipay sa simbahan nga kamo mo apil og mo suporta niini, tagaan sad mo og inyong kalipay. Dili lang sa paggamit, kung dili mo earn sad ka nang inahanglan sa tag-earning. Kita ra ko'y magsabot-sabot isip simbahan. Anang magtinabangay. Mao ni ang gitawag ni Kristo pagtinabangay. Oh, mo earn kagi kanako, pareha na mo palit ka dias tindahan, lipay siyang mo palit ka, lipay sa kang nakapalit ka pinaagi niya. Oh, pagpalit nimo na siya ginansya, pagkaon sad nimo naa kay kalipay. Oh, kanindot ana. Kinahanglan pa gina nato lalisan, kinahanglan pa gina nato sigihag unsa usa diha linibakay, magtinabangay ta. Mo na ingos Kristo, kinahanglan do na gitay maturation sa atong pagtuo. Mao sad na kami mga pari, ang sugbuswak dili na kinahanglang lalisan. Normal kana nga ato yung padaghanon gani ang parokya kaning ato dinis Liloan usa ra man ni ka parokya karon nahimo nang upat. Nganong ni upat ni buswa niya sa una dinhi wa tay misa kada adlaw, karon tulo na kami sa kada adlaw dinhi aning lugar. Sa una adto ra masiyati, sa una wa payati adto ra sa Liloan. Abot mamisahan ba kag usa ka tuig dinhi kausa panahon ras pista, pero karon kada adlaw na tungod kay ni buswa nya maglalis pag yun pastilan nya mo na yampo nato kami mga pari no nini nga tong sugbuswak o kitang mga parishioners, hinaot unta nga ang atong tan-aon ang mga pagkahiusa nato. Musakripisyo ko para mahiusa ta. Sakripisyo sad para mahiusa ta. Kining atong holy pads, sakripisyo tag sigig baligya aning holy pads para madayon ang kahiusa sa retreat sa mga 3,000 ka mga pari karong November 7 hangtod sa 9. Pagkanindot ana magsige pagitag kwenta nganong kita may datugan there is responsibility dili na maoy isyu. Ang isyu imo bang ipaambit ang imong kaugalingon sama sa mga martyrs nga gipabaha gyud ang ilang dugo aron pagpaambit sa paglambo sa atong pagtuo. Manindog na ta kadtong mga saktog kabuot. Mga igsoon, ang pag-anhi sa atong manunubos gipanagna ng daan sa mga propeta ug mianhi siya nagantos ug nagpakamatay alang kanato. Busa masaligon kitang moingon, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Nga ang simbahan dinhi sa kalibutan padayong mudaghan ug mukabig ug mas daghang mga matuohon alang sa kasaulugan didto sa gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga adunahan ug mga kabus managsamang mutubag sa tawag sa gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga matinud-anon kitang mutubag sa tawag sa paghinulsol. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga kitang tanan manaad alang sa kausa sa gingharian, magampo kita sa Ginoo.
Ginoo, dungga kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pagpangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug laing-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos untang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga nangamatay magpuyo dito sa pulayanan sa Ginoo ug magsadya dito sa bangkete sa kinabuhing tunay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Makagagahom og langit no namong amahan, dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy nga kanimo uban sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ihalan ko karon, Ginoo, naglaom ako, kini makapahimot kanimo. Jutay lang kini, ihalan ko karon, apan kinasikasin. Nawata kini akong ihalan, Ginoo, mga bugal abot sa yutang imong ipatikan. Jutay lang kini ihalan ko karon, apan kinasikasin. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagday ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Makagagahom nga Dios sa imong kaayo dawata kining mga gasa nga among gihalad og pinaagi sa mga pangaliya sa imong mga martir, itugot nga ang among kinabuhi mahimong halad nga makapahimuot kanimo alang sa kaluwasan sa tibuok kalibutan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Mana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kayang imong santos nga mga martir sila si San Andres, pare ug mga kauban sa pagsunod sa panig-ingna ni Kristo mihalad sa ilang kinabuhi aron paghimaya sa imong ngalan. Ang ilang kamatayo nagpadayag sa imong gahom nga naglig-on sa among tawhanon nga kahuyang, imong gipili kadtong mga mahuyang ug imo silang gilig-on aron mahimo silang imong mga saksi pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Dahigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos,
Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo na mamatay, si Kristo na banhaw, si Kristo mabalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, ilabi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Kami
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manonobos. Kay uban ang iharian, ang naunang himaya, ang sa Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako ang ngayong kalawat kanimo, apan ipamulong lamang maayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. Ginoo, imo kaming gialimahan ining kasaulugan sa imong mga balaang martir sa pagkaon nga maglig-on kanila. Itugot nga kami magmaunongo ni Kristo ug magtrabaho sa imong simbahan alang sa kaluwasan sa tanan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mangluhod ta para sa pagampo sa kalampusan sa National Retreat of Priests.
Loving Father, you sent your Son, our Lord, to be our good shepherd, sealing his selfless love for the flock by offering his very own life for our salvation. Guide and direct our priests, whom you called and sent to serve in our midst. We implore you to bless all our priests as they journey through these significant days of encountering the Beloved. May these days be filled with your grace so that they may continue to live out and sustain their vocation, touch the souls of your faithful people, imitate Christ, whose presence we continually experienced, and become instruments of your divine grace. May they constantly grow and become the priests and shepherds in your mold, fully human in their weaknesses, and yet able to guide us on the path of holiness. May you lead us through our priests as we journey in this world. May the fruits of these days of renewal abound in the days to come for your great glory and for the life of your church. We ask this through Christ our Lord. Amen. Our Lady of the Most Holy Rosary, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Vincent Ferrer, Pray for us. manglingkod sa makadiyot. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang divine holiness, kalimpyo or kabalaan sa kinabuhi. Mahitabo ra ni kung ato gyung ipaambit ang atong kaugalingon para sa katilingban. Salamat sa mipaambit sa inyong kaugalingon nganhi sa simbahan, sa atong mga namalit sa Holy Pads. Ang atong halin 30,094 slots na, ana apay 69,906 nga available. So ato ning paliton tag 100 ra man ni. Unya ana sad tay 86 ka 30 slot challenge nga nag-worth og tag 3,000 ang kada challenge. Og naa na sad tay mga pledges sa atong investment slot nga DSAP na 11 slots na 140 ra ni ka slots nya atong paningkamutan kutob ra ni karong September 30 ang atong reservation aron ma-process dayon ini ka as early as possible. Atong pakpakan ang tanang nipalit ni ini. Salamat kayo. Praise the Lord. Manindog ang Ginoo maanaa kaninyo Manaw sa kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. If any man will come after me, if any man will come after me, let him deny himself and take up his cross and follow me. Let him deny himself and take up his cross and follow